What's up mga katuba? This is Mananggiti MP4. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayon mga katuba, no? So, ang i-vlog ko ngayon mga katuba, mangangawil ako ng dalagang bukid na isda. So, sa Bisaya pa, haluan. Doon ako mangangawil mga katuba sa sapnal, sapa na kanal. So, bago tayo magmulan mga katuba, no? Shout out muna tayo mga katuba. So, shout out ko kay Cario Uret, shout out. Misin Bacalares, shout out. Shout out kay Puko kay The Wonder Bisdak. Shout out kay Muda The Wonder. Shout out Puko kay Kabambo Vlog. Alvin Iyog, shout out. Shout out kay Puko sa Star Cinder. Tuna Pakino, Easy Ansiho na kalaban. Shout out kay Puko kay Victor Algabre, Nancy Bacayana, LB Bacayana, John Oret. So, shout out kay Puko sa Jikail Household, Alia Ling Bitinol, shout out. Marlon Jintoya. Shout out kay Puko ni Alex Minsidor. Shout out kay Puko sa mga OFW dyan. So, ingat kayo palagi mga idol. So, bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. Let's go! So, ito na mga katuba. Ako na ning butangan og taga. Ito yung kawil na yung ginagamit ko mga katuba. Yan. Tatlong Bisaya pa sima, tulo ka sima. Tapos ano hikitan mga katuba, no? Yan, lambod naman katuba. So ako ning itaan karon mga katuba. Unya pa na ko ning hapon tibawon. Hapon man ang tingkaon la ni mga katuba sa haluan. Ug hapon nakakuha ko kuan sa kabuok mga katuba. Timbang siguro pod og 1 ka kilo ang sa kabuok. So, wala lang ako mabidyohe gahapon kay hapon naman pod. Ang ngit-ngit na ba, di na kayo maklaro sa kuan. Di na kayo maklaro sa kamera. So, pakita lang na ako sa inyo mamaya mga katuba, no? Yung nahuli kong haluan. Kita ko lang sa inyo mamaya, no? So, karon mga katuba, basig swerte unta di. Pero unya pa na ko ni hapon tibaw, no? Ito na mga katubaw. Yan. Ito na yung pamain ko mga katubaw. Yan. Mau John?
Alam mo dito? Siya, kaya pupot dito yaw ng pagpantat do ka mo. Dahil lang pukot dito, bukot. Ah, pero pupot yung gamay ng pagpantat. So, may mga bata dito mga katubaw, nagkuhan ba? Naan po sila mga kuhan mga katuba, taga ba? So ako sa itiwason mga katuba no. So karon mga katuba, muli sa ako. Muli sa akong mga katuba no. Unya nang hapon ako nabalikan. Ay, init po kaayo, magtagad-tagad ta diya mga katuba no. Oh, init kaya ang panahon. So ipakita ko lang sa inyo mamaya yung ano, nahuli ko kagabi na dalag. So nara mga katubaw, ipakita sa inyo mga katuba katong giingon ako nga nakuha ako gahapon ba. Oh. Mga katubaw. Isang kilo siguro to mga katuba. Oh. Malakas. Yan. May isa pa dito mga katuba, kaso namatay lang, no? Maliit. So karon mga katuba, amo nang tibawon ang ako ang gi taan nga bingwit ganihang buntag. So mga katuba, ako sang tibawon ning kuan. So dire ko spika sa mga katuba no kay nanaan po ni ang akong amigo. Bot nakakubit baka po ni iya ha. So no. So karon ako taud-taud dito sa kuha mga katuba katong akong gi taan ginabuntag ba. Naada siya kuan dire mga katuba. So, taan siya dire wa pa man kubit. Wala ang paon sa iya mga katuba. Ambot lang katong ako karon og naka kubit na baka to. So, di ka kubit na mauri itong isa nga nakuha kagahapon mga katuba. Wa pa gyud ako mabidyohe mga katuba no. Akan kihaluan rin mga katuba pero ano lagi? Nasugaw na pud ba? Nasugaw. Sing sundan siya dire mga katuba no. Sige taan dire mga katuba. Wala kay kuha mga katuba. Ini daghang haluan dire mga katuba pero kuha na mga katuba kanang nago pa ba kay adlawan pumugod. Kato na pong ako adtuon mga katuba. Uy, na mga katuba. Bijoy sa kubi. Inot ang iso. Nara. Na mga katubaw naguyog-uyog ang kuan mga katubaw. Na. Kapitong isa din. Aman. Itong iso. Kapilya po. Ang gidi ay. Na mga katuba. Kaning kuan mga katuba no. Nauga. Nakabuhi. Nakabuhi man mga katuba. Isa. Kami to sundang ni. Oh. Di mga katuba. Mga katubaw. Ayun, huli. Wala mga katuba. Sayang. Kita lang natin ang ano mamaya, katuba. Pain. Iso. Yung isa ang katuba. Imo pa itong ginaugan dito. Nadiri siya na igo ang ano. Yung dapit lang. Ay, wala na ba? May paon niya po. Wala ang paon. Sige, wielding. Daan na gini. Pagkuhan mo na. Sayang Ang mga fishing katuba. rod. Ang isa, nakawala. So bukas pa siguro to mga katuba. Anak
ako na ng pamain mga katuba no. Lalum ni dia ra di wa, wapom ni dia na dia. Napit. Dia ba lalum ni dia. May swerte mga katuba, ulay kuha. Ilang, napagyapi sunod mga katuba no. So, uwi na ako mga katuba, ulay kuha. May swerte ang pagpamingwit. Sayang. Kung kahapon nga nakuha mga katuba, sayang wala lang tuma videohin no. Wala makuha ig video pagkakuha gid sa bingwit. So, next vlog na lang tayo magkita-kits mga katuba no. Hanggang dito na lang tayo mga katuba no. Thank you.